sa Ezra chapter 10. Ezra chapter 10 verses 2 to 3. Sa Bisaya ana Isdras. Ezra kapitulo 10 versikulo 2 hangtod sa 3. Tapos Mateo nangita ng uban, no? Lisodang pangitaon ng Ezra, pastor. Lisod gyud. By the way, naatoy ni commit last year nga mo full time. I mean ni commit nga tiwason o basa ang Bible this year. Kung nakatiwas ka ing naunya ko, kay naatay mga something ana. So katong ni commit, kabalo pagugin sa tong niyong commit. Katong uban, simbar ko pastor, ay waray basahay gyud. Okay ra man eh. Sige manindog ta mga igsoon. Ezra chapter 10 verses 2 and 3. Nanata? Og si Zechanias anak ni Jael nga kaliwat ni Elam miingon kang Isdras, gisalikway namo ang atong Dios kay nangasawa man kami og mga babayeng langyaw. Apan bisan pa niini may paglaom paghihapon ang Israel. Hanang na simong tapad inang naapay paglaom. Sa verse 3, busa, isaad ta sa atong Dios nga hinginlan nato kining mga babayhana ug ang ilang mga kabataan sumala sa imong tambag ug mga may kahadlok sa sugo sa atong Dios ug tumanon nato ang balaod. Nung usbong basa, ningon diha, si Zechanias, anak ni Jael, nga kaliwat ni Elam, mingon kang Esdras, gisalikoy namo ang atong Dios kay nangasawa man kami og mga babaeng langyaw. Apan bisan pa niini may paglaom gihapon ng Israel. Busa isaad ta sa atong Dios nga hinginlan nato kining mga babayhana ug ang ilang mga kabataan sumala sa imong tambag ug sa mga may kahadlok sa sugo sa atong Dios ug tumanon nato ang balaod. Magampo ta atong iduko ang atong mga ulo. Makagagahom namo ang amahan. Kami imong mga katawhan, imo usab nga mga pulong ang among madungog. Ug ikaw ang rason nganong nagtigom kami karon. Kaming tanan o Dios nagpuyo sa kinabuhing wala nakapahimuot kanimo. Ug tabangi kaming makasabot mig-ayo sa mga mensahe nga among madungog karon. Kay dili gayod magmalipayon ang among bag-ong tuig. Bisan pa sa mga tuig pang moabot. Kung nagsagihapon nagpuyo kami sa pagpakasala Ginoo. Mao ni ang among pagpangayo kanimo ning kabuntagon nga dunay mga labas ug bag-o nga mga langitong kaalam nga among mahuptan. Amo ning gidawat, salamatan namo tubag sa among mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Magapanglingkod ta mga igsoon. Maayong, kumusta ang tanan? Nakatulog ba? Maayong buntag? Amen. Nakapahulay ba ta? Namalong unta kag suga pareha namo. Nya walay paki nagbuto-buto ng palibot. Apel ang bukag dungaw atong gadaganay sa kalsada ng guyod og mga lata. Diwa kay tulog. Sige, na while minaw sa walis pulong Ginoo pwede na kang matulog. Amen. O daghan kayo ang wala diri karon. Ingon baya gyud ko nga bisan pagkulang tagtulog manhi gyud ta. Lagi mao ginay resulta basta dili ma-priority ang Dios. No? Sa kulag tulog ba ani gyud ta? Kay kami sad for 2 nights kulang man wala man gyud tulogay. Kadtong nahitabo ka human sa atong madaugon kay itong atong Christmas celebration, no? Walay sama kalipay nga gihatag sa Ginoo. Especially the message. Ang message, 18 years young Christian, pero wa pa di siya na Christian. Timan ina. 18 katuig nga nag-claim siyang born again siya, pero wa pa gyud siya na born again. Kanang nas imong tapad, nahapit na ka. Mo pa di ay. No, ang atong speaker, katong nga pastor, anak sa to siya pastor.
Pero he said nga 18 years siya nga nag-claim nga Christian. He memorized verses because sige siya pa-memorize. Mag-lead siya worship, mag-gitar siya, and then inikahapon, kuyog siya sa barkada, bisyo, droga. Nga na. Then, may dakong posibilidad nga ingani usab ta. Simba ta, pero sa laing mga adlaw, pagpakasala. So, timan ini, daghan kayong mo-great nimo og Happy New Year. Happy New Year. Ikaw po, mubalos po kag ngayong Happy New Year. Tuganan ka nako sa prangka lang ingon nga tatay nimo ani nga church. Wala kay happy nga New Year kung naa ka nagpuyo sa sala. Mo bitaw tong testimony ni Kuya Brad Jonel nga kinahanglang isurrender ang tanan. Kay dili gyud ka magmalipayon kung naa ka sa pagpakasala. Nas imong tapad inadili gyud ka magmalipayon naa ka sa sala. Maunay atong pagtuon karon, dili ka magmalipayon kung naa ka sa sala. Ato nang timan-an mga igsoon. Bisan pag bag-o kayo kag sapatos kay nahatagan kasi mong ninong. Ang uban pod gadumot sa ilang ninang ug ninong. Kawa pag wag yun hinumdom, wag yun hinumdom. Ngana no? So, unsa pay lain? So dili gyud ta magmalipayon kung naata natay gitipigan mga igsoon nga dili kabubuton sa Dios. Amen. Andam na batang tanan maminaw? Ako ning himay-himayon ang makasabot mo og ayo. Kay wala koy tuyo ani nga ikaw or bisan kinsay targeton nako ani ang mensahe Ginoo para natong tanan. For 2 nights wala gyud tay tulog no. Kay celebration niya pag pamauli pag ato wa ko nakatug mga alas 4 na kay kanang lipay ko sa Ginoo at the same time naapo koy gipamalandungan nga nasubo ko ayo ug munay mensahe pod nato karon. And then after that pag mata mga 2 hours siguro tutulog. Ingon ko sa mga namay nang sayo og anhe, ingon ko nga ayaw sa mo saba diha kay og makamata ang among mga anak nga kulang ilang tulog magmaoy man unya kami may magkugos-kugos. Sa motong hilumay rasa sila. Nga pagkatuod-tuod nga wala na kay nangabot na sa basketball court. Duha pa to. Tulo, pat, tanto nagkadagan. Hangtod nadula abot udto. Ay sabutay ba? Ngabot rito. Ulaw pag kayo kay nga tag-as kayo ng mga pilde. Ang mga papa, ang pagkagabi yung tato, ningon nga, maligo ko dagat ugma mga papa, ko nasa buta kay, ningon ko daan nila nga, o unsa manggaling, i-drop ra muna ako, balikar po muna ako, kay namin lakaw ni mami, ngumpra me, plus, na ako'y tagbuos, pantalan, ugma. Nya kay waman, kay sige, masilag dula. Nya, ila pag yun ang sakyanan, way gas, gumanang nabilin sa kalubinhan. Kalubinhan na ilang sakyanan, adha nabilin. Nya mo tong hantod ni ulan ba siguro to hapon-hapon na. Iyahay na may pangatulog. Pag mata na ko, nangawala na. Namingwit na dahi sila. Ngawala kalit. Asa man yung mga tao ani? Ito na, nasutoy na itong layo. Sabi na ko dito mo. Huna-huna ato kay atog baking or asa ni sila na do. Ito na daing bukbuk. Okay? So, salamat ta sa Ginoo mga igsoon tungod kay bisan pagdaghan tagiagian sa 2022 gihatagan ta grabe naghanang kadaogan sa Ginoo. Amen ba? So karon mga igsoon moingon ko sa imuha nga siguruon nato nga mahimo tang malipayon sa tuig 2023. Sa unsang paagi kanang sugdan nato ang tuig nga magsanong tas kabubuton sa Ginoo. Kanang nas imong tapad ingna mosugot ka ana. Murag di wa nay plano da ning uban mo sugot oh. Musugot ba kana mga igsoon? Nasugna nato ang 2023 sa pagsanong sa kabubuton sa Dios. Di ay new beginning dire sa likod. Eksakto haom kayo ni sa ato apod nga pagahisgutan karon. Tungod kay dili ni ato ang issue sa pagkakaron, dili ni imuhang problema sa pagkakaron, pero ako ning isulti kay sa laing bahin naa kay problema nga naa karon.
nga wa naman unta na diha nimo. Human naman unta ng problema ha, pero karon na pod. Balik-balik lang ba? Nga mauna ang problema. So, gi-address ni ngadto sa mga Israelita. Kinsa, nahiagom sa grabing katalagman, tungod kay nihagbong sila sa mga kasuguan sa Dios. Nangatagak sila, nawala sila sa kasuguan sa Ginoo. Unya, dili na ikaw ug ako, kay pareho naman tang Kristohanon, dili na ta magpangutan-anay kon nahibalo ba ka sa kasuguan sa Dios, sa kabubuton sa Dios. Kay gani ikaw mismo, nakaibalo ka nga ang imong pagkinabuhi, naabas kabubuton sa Dios or wala, pero imo rang gipatuyangan. Di ba? For example, og maghisgot kag bisyo, kabalo na ka nga di ni kabubuton sa Dios, pero imong patuyangan. So, kita mga Kristohanon, gani, doon na yung mga Kristohanon for 20 years, pero napagyapon ng palingin-lingin ba? Puro lingin. Kaya aron nga, swertihon ta aning bago nga tuig. Humana ka gisultian sa Biblia, nga kung dili ka magmasinugtanon sa Dios, tinunglo. Pero kung nailawom kas kabubuton sa Dios, malipayon ka og may panalangin ka. Again, dili magpulos ng imong mga tikoy-tikoy. Ano mga lingin-lingin imong prutas nga imong gihalad sa imong lamisahan? Wala na'y hinungdan, may paimo nang gidala dere kaya to nang tabanga kit-kit. Kristohano naman ka, kabalo man ka giun sa pagsultis Biblia. Nagingon ba ang Biblia, inig katapusang adlaw sa maong tuig, pag-andam kamog mga lingin. Panglukso mo, arong nanubo mo. Pagpabuto mo, arong manglayas ang demonyo. Nagsunod ta og mga culture, mga tradisyon, nga walay kalabutan sa atong kasabutan sa Dios. Kagabi, abi nako og simple nga prayer mi sa mga youth, ay sa mga Levites, sa mga young people. But niabot gyud sa time nga halos wala na higanang iundang og ampo, nga gasigir kog hilak sa Ginoo. Atubang siguro ta dire no, inigwali ni Pastor Jonas, amen! Murag leon. Pero wala ka kabalo nga nagpangutan ako sa Ginoo, Lord, giunsa ko nimo pagpalabang aning tuiga? Sa damo-damo gid na daladala nako sa kinabuhi, naka-survive gyud ang kasing-kasing nga wa po nabuslot. Sa 2022 nakaanak gyud ko, grabe Lord. Muna nga sige mi gahilak mi tanan kagabi is Ginoo, nagpasalamat. Nag-New Year, may hinilaka sa ginahinilakay og taman. Nga grabe jud kayo, Lord. And excited ko sa 2023. And then nag-send ko og message sa mga tao nga diha sa among mga kagulanan. And katong wa pa naabtan, maabot ra niya na nimo. Hila ko gugayo. Sige kog send nga salamat kayo gyud nga nakabarog gyud mi kay wala pod ka naghikaw sa imuhang panalangin nga gipaambit diri sa amoa. So, and after that, ingon ko sa ila, ayaw sa mo pamauli, panihapon mo daan kay gihatdan pod mig manok diring usa ka supot nga pinirito daan. Na istorya ko sa ilaha, kabahin aning kinabuhi lagi sa mga batanon. Because I tell you, dili ko kontrabida ha, dili ko supak. But ako'y pastor nga dili ko pwedeng musugot lang na inyo lang ginikanan may bahala ninyo. Gusto kayo ko nga, makakita ko sa ako mga young people nga secure bitaw sila og musulod manggaling sila relationship, dili sila mag-struggle, mag-guidance sila. Munang sige kog ingon nga og namoy mga feelings, tugan mo sa ako aron nga mag-guidan mo na ako og unsay paagi, aron nga mahimo pun mong blessing in case og musuod manggaling mo og relationship. Because I tell you, bisan mga Kristohano na, ka-check-in gihapon. Hello? Nya ka na rabang magbuhat, tagsala, mga igsuon. Wa tay sangpiton. Ining magka-problema na, pastor, yampo me. Diba? Bisan pag maglayas-layas mo buhol. Nga to mong Cebu. Nga to mong Sikihor.
Mga to ba mag-Mindanao, dinhi kay walay nakaila nato. Dili gyapon mo matago. Nga naman, mga alagad man mis Ginoo. Dili man mo sugot ang Ginoo nga buta mi sa mga pagpakasala. And lisod kayo, kung maglisod kayo tani, mag-struggle tani. Because sultian mo nako daghan nga mga taong nagsulod sa simbahan, pero wala nagpailawom, wala nag-submit sa authority nga gihatag sa church. Munang ang uban og imong sultian, ikaw maoy balikason. No? So, naay siguroon nato sa tong kinabuhi mga igsuon nga magmalipayon ta sa 2023. Kastiguon man tag problema kawaladon pero maglipay gihapon ta. Amen ba? Tungod kay ang Dios niya nag-uban nato. Sultian ka nako ayaw ka discourage. Ngano man? Nganong niingon si Paul gabutang siya discipline sa simbahan sa Corinto. Nga kung dunay magbuhat aning ing-ani nga mga pagpakasayo, palayasan ni sa simbahan. But ako, dili na nako pwede nga mabuhat. Because sama kang Moses, ang leader sa Israelite, niingon siya nga, Lord, mas mayo na lang nga tangtangon nimo ang akong pangalan sa basahon sa kinabuhi og maapil manggaling ko sa tunglo, Lord. Kaysa mawala ning kalaga, asa man ni paingon, kinsa may dangpan ani. Matinunglo na ang simbahan kung matinunglo. Basta kay ang importante na akang magpaminaw pulong sa Dios kay ang pulong sa Ginoo mauman ang balaan o gaman ng tubig nga mohinlo nimo o ang balaang espiritu mauman unya ang mutudlo nimo unsaon pag-apply sa imong kinabuhi. Amen. Munang ayaw kag ingon igo na pagka. Wala na man lang simbang di ko maigo. Simba gani ko rong New Year kay rong malihian. Lihian. Nga po ng mga lihi-lihi ninyo, mga pangundangan na ninyo, ay, humanaman ta na kayo ba, o nga ang Diyos, gawin tinuos panalangin. Tinuod nga panalangin, ang Diyos mang yun, mo tinubdan, anak, mga igsoon. So, ang kumong pasabton, kabahin sa problema sa Isra, tanaw na ko tanan, palihog lang, shutdown sa tanang cellphone, nasa gawas o nasa sulod, palihog lang. Last night, Friday night, natay gimong Christmas worship dere, ang uban, to atong kalubinhan, galayog-layog. Shutdown sa cellphone tanan, maminaw sa ta sa pulong sa Ginoo. Pastor, naa akong Bible sa cellphone. Ay ana akong Bible sa cellphone. Ipal nga na nga cellphone. I-off sa. Wala say magdungaw og cellphone. Naa sa gawas, maminaw ta og ayo. No? Adto mamuha na ngit-ngit. Hari mo hayag paglayog. No? So gabi pagpangutanan nako, kisa man to? Oh. Grasya sa Ginoo pod, mapaubsanon ba? Pastor, sa ilo ami pastor, kuan una. Tanang excuse. Nanar ko, sige. Pangit-ngit pa mag-utro. Lami kayong fellowship dire, di ba? Bibo kayo. Sa mga wala nakaanhi, tanaw na lang mo sa Cardo Dalisay. Kinanindutan ko nga fellowship. So pasabton mo na ako aning problema sa ni Ezra. O kinsa ni si Ezra. But arong masubay nato unsa ning panghitabo dire og masabtan nato ni sa atong New Year 23. Ayaw sa kag ingong Happy New Year ha. Tungod kay kung masabtan nimo ang pulong karon before ka mauli, usa pa ka mo ingong happy gyud ang akong New Year. Ato na tas Deuteronomy chapter 27. Deuteronomy chapter 27. Deuteronomy chapter 27 verses 1 to 11. Deuteronomy chapter 7 verses 1 to 11. Ingon ang pulong sa Dios. Dadon kamo sa Ginoo nga inyong Dios ngadto sa yuta nga inyong panag-iyahon. Kung ato ning i-relate sa ato karon, nag-ingon ang Dios, dadon ka sa Dios ngadto sa imuhang destinasyon. Nga mao ang imong kaugmaon. Nasabtan na to? So dili ang tawo, dili ang palihi-palihi nimo, dili ang mga pabuto, dili ang mga lingin nga prutas, kundili ang Ginoo mao'y mudala sa imong destinasyon, sa imong kaugmaon. Malipayon ba na or dili? Nakasabot ha?
Naminaw tanan? Okay, padayunon ako. So hingilan niya ang kanasuran gikan niini sa dihang magsingabot kamo. In other words, hinluan niya ning dapita sa dihang nagpaingon ka palang daan. Amen. Sa mga batanon, naghinlo na daan si Lord og opisinahan, trabahuan, kaugmaon nato, samtang nag-eskwela pa ka, nagpaingon pa ka. Nakasabot ta. Si Lord gahinlo, ikaw po'y gahugaw-hugaw. Nagsabot lagi ta ane? Kay baka siya na magpuro ta amin ane o niya, gikan sa pagsugon itong pangalagad, hangton na natapos itong kinabuhi, wag kita nga bago. Problema kita na. So abugo niya ang pito kanasod nga mas dagko og mas gamhanan pa kay kaninyo nga mao kining mga nasura, ang Hitihanon, Geresehanon, Amorihanon, Kanaanhon, Perisihanon, Hibihanon og mga Jebusihanon. Pito ka dagkong nasod. In other words, may mga babag sa atong destinations kinabuhi nga mas dagko pa nato, mas labaw pa sa atong makaya, mas ligon pa kaysa nato, pero dili ni magmatter kay naguna ang Dios kanato. Wala pa niabot ang December 31, 2023, si Lord naguna na. Niya pa lang ta sa December 1, 2023, si Lord tuanas, niya pa tas January 1, 2023, si Lord tuanas December 31. Gauna na siya sa imong destinasyon. Sunod lang ka, sunod. So, iyang gina Israelite, ay mo kabalaka, kining nasura, may mga giants nga nagpuyo din but ako ning hinluan nga nasod arong inyong puyan. Kaya kung dili na ko ni sila papahawaon, sila maoy makaingon nga kamo nga akong katawhan, balaan o ginluan ako mahugawan. Ngano? Kaya ang inyong mga anak, inyong iminyo nila. And then, muhalad sila dito ilang pagsimba, mo uban pod mo, kamo na pod, mo uban pod sila. So wala na kalahian sa akong katawhan o ang ilang katawhan. Mo nang ako silang papahawaon sa maong dapit. Ingon diha, verse 2, ug kun itugyan na sila sa Ginoo, nga inyong Dios nga na kaninyo, puuha silang tanan. Walay ibilin. Kanang nas imong tapad, inang walay ibilin. Gimension to sa tuigsuon kaganina diha sa Ginoo. Katong unsa man to? Mga kasuko sa kinabuhi, mga pagdumot, mga pangluod. Unsa man to? Walay ibilin. Bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi, galangan lamang. Ang garbo na to. Tingnan mo na, wala gyoy ibilin. Amen? Pastor, wala na ko nag-drugs, wala na po ko number 1 ram. Wala na ko naglungnik. Pero, nigarilyo pa ko, Pastor. Ha? Paminaw pa kayo. Walay ibilin. Puuhon tanan. Ayaw sugdi ang imong 2023 nga naa pa kay gibilin. Hutdag yun na og tangtang palihog mga igsoon. And then ingon diya sa verse, ayaw kamo, kayong verse 20, verse 2, padayunon na to. Ayaw kamo pag himog kasabutan, uban kanila, ug ayaw sila kaluy. So, ayaw mo paghimog agreement nila or makig-abi nila. Ayaw kamo pagminyo kanila ug ayaw minyua ang inyong mga anak sa ilang mga anak. Now, naani siya significant sa atong pagkakristohanon because nangandoy man lagita og malipayong pamilya. Amen. Kinsa dire nangandoy og kaguliyang nga pamilya na lang kanunay ingong amen. Wala no? Munang ang Bible nahibaw ang Ginoo unsa ang angay mahitabo aron nga ang usa ka pamilya malipayon diha sa Ginoo. So iyang gitudluan ang mga Israelite, mao ni ang inyong buhaton. Ayaw gyud mo pagpakigiusan nila. Ngano man, moabot man kuna sa punto, for example kita karon, mga Kristohanon ta. Unya ang atong mahimo nga mga partner sa kinabuhi, dili ni issue sa mga minyo na kaniadto. Ang akong concern ani sa mga basin gusto pa mong magminyo. Are ko sa mga batanon makiistorya.
Ingani ang maitabo. Musugot ba ka nga inigikan ka sa prayer meeting or midweek service? Pag uli ninyo sa inyong balay, gabidyo kay mga hubog na mga tao dito. Suguon pag yung kagpa, day, sa may mga, kung na to, daday, pagluto, daday, kayo, dugang iri among pulutan, are. Gusto kag ingana? Masandi mo dong ka din unya siya to sabungan. Gusto ka? Praise the Lord ka, unya siya, yawa og piste. Gusto ka, ana? Simple raman na, una-unaon na to nag-ayo. I encourage kung doon naman mo yung mga suods kinabuhi nga dili pa wala kailas Ginoo. Ayaw undangig invite. Ayaw undangig og share sa word ni Lord. Kay gusto man ka ta. Maglisod na bagyod ta kay mayong pastor. Kay mas mahagbong manggudtaan sa tunglo. Unya ang tunglo ra bagyod mga igsuon mo ni makahinggawas lang ta ana kung mailawom ta sa kabubuton sa Dios. So, by God's grace, karon nga tuig, mo man ni ang tuig nga mong kuan nga makuha jud namo ang license to solemnize marriage. Kay ato man ang tatong niaging tuig unya kay malkansi man mi. December makuha maapil na mag-count ang 2022. Di mo tong January na. So, lisod kaayo. Kay mo yung kang pastor magpakasal na mi. Unya wa man ko kaila kinsa man kinsa man imong panday. Nagadiin mo na. Mong kukitaan ng dagwaya. Eh, kano saman? Karon na. O sige, mag-Bible study sa tag 3 years, be. Makapaabot pa ka? Nga na siya? Malisod kayo. Padayunan sa nato ni ha? Dili lang na kay mauna ang isyo. But na ay mas bugat ani. Because ang atong punto ani karon is ang imong tuig ba malipayon or dili? Kaysa yun naman isulti ng Happy New Year. Pero kung dili ka nahaom sa gisulti sa Ginoo, dili mangyud ka mahimong happy. Munang atong susiyon panay pag-ayo. Relaxa og paminaw diha pag-ayo. Mura lagi ayay ako'y giigo muna kurog aning uli ron. O di ni para nimo, para ni nako. So ang gusto ni Lord palikayon siya. Anya verse 3, ayaw kamo pagminyo kanila, ayaw paminyo ang inyong mga anak sa ilang mga anak. Kay ilang danihon ang inyong mga anak sa pagtalikod sa Ginoo aron pagsimba sa ubang Dios. Sa ingon, masuko kaninyo ang Ginoo og patyon kamo niya sa walay langan. Grabe ang Ginoo no. Ang sumpay pagud gani ani ako ning gibasa, ningon dito bisan ang mga anak nga badlungog ginikanan unya di mo patuo, ipabato sa katilingban hangtod mamatay. Ug ato ning balikon karon murag hurot ning atong mga anak. Kung ipabato ning mga anak nga di mosundo, di mosunod. Hurot. Payong ayaw nilakaw pagbalik uska sakong bato. Amen. Nya kanang karon mga igo tagwali mga suko ta. Kani ato mangani tinuod nga maigo silag bato. Amen. Ato nalaman taan sa FM radio mamina or hindi ta masuko. Mga wanted pangga sa radyo. Amen. Wanted textmate, dito na lang ka, hindi ka masuko. Ano pa lain? Ingon ang verse 5, buba hinuon ninyo ang ilang mga halaran, dugmo ka ang ilang mga sagradong haligi, pamutla ang ilang mga tukod, nga simbolo sa Diyos nga si Asera, og sunuga ang ilang mga kinulit nga larawan. Kay kamo balaan nga katawhan og iya kamo sa Ginoo. Kanang nasimong tapat, pangutan ako sob na Brad, iya bagyo kas Ginoo. So inyong Diyos, sa tanang katawhan, sa kalibutan, kamo ang gipili sa Ginoo aron mahimong iyang kaugalingong katawhan. Munang, dili na ta magpamaoy-maoy, magpaluod-luod, magpag-uol-guol, kung wata nakadawat og unsay mga nadawat sa uban. Nga naman, dili pa baday paigo nga gipili kas Ginoo nga iyang katawhan. Di nakarehistrado sa impierno. Di pa baday naigo. May gulaman sila, may gulamang. Kana sila, kay mga kuan, nago na sila yung mga nadawat. Kita ani, post na lang tas Facebook.
Ay nga na. Mag-shake po sa Facebook. Manikamo to ta. Oy! Naminaw pala kita. So gipili tas Ginoo. Nya karon, ang nahitabo, Deuteronomy manino. Naminaw pa tanan? Ang naa sa gawas naminaw? Because di ka makasubay ani. Kay survey ra bag yun eh. Deuteronomy siya nahitabo. Ang leader ani nga time si Joshua and si Moses. And Moses is about to die. Hapit na siya mamatay ani. Musaka na siya ani sa bungtod sa Mount Nebo, unya mawa na siya. Ipuso na siya sa Ginoo. Si Joshua mo take over. Gibinlan siya sugo. Ngayon nagsulod ninyo sa Kanaan, ayaw kamog pagpakigiusa sa mga dili Diyos noon. Ayaw mo kamog pagpakigminyo nila. Ayaw nyo ihatag ang inyong mga anak ngadto kanila arong magminyo. So, kung inyo ning buhaton, matinunglo ka mo. Kung tinunglo ka ba, magmalipayon imong New Year? Kung nagpuyo ba kas pagkatinunglo, magmalipayon ba ang imong 2023? O niya mo yung kapastor, dili naman ta anders balaod, grace naman ta, kay gidala naman ni Kristo ang tanang tunglo dito sa cross. Sultian ka nako ang grace mas bugat pa kaysa sa balaod. Kabalo ka, niingon na dito, nga ang nasayod sa kamatuoran mas labaw pang silutan. Wa ba ta nakaibaw na? Nya pag ingon dito ang pinili, pagapilian, na munang isure na to ni mga igsuon. Unya, mas masabtan na to ni pag-ayo. So, namatay si Moses, nipuli si Joshua, and then isulod sila sa yuta sa Kanaan, nakiggera sila for 7 years nga gera, parang papahawaon ang 7 ka nasod. Nganong 7 year ang conquest? Because sa usa ka tuig, usa kay ganting nasod ang ilang awayon. So 7 years ang ilang pag-ilog tungod kay 7 giants nation ang ilang papahawaon. Human sa 7 years, nag-settlement na. Gibahin na sa 12 ka tribo ang kayutaan nga ilang nakuha. And after that, namatay si Joshua. Pagkamatay ni Joshua, ang Israelita nagpakasala dayon. Ila dayong giminyuan, gipaminyo ang ilang mga anak ngadto sa Amonihanon, Jebusianon, kining mga nahabilin bang mga nasod, mga kaliwatan sa mga nasod sa palibot. So nakasa na din sila. Nipuli ang mga judges. Sa diyang nakasala sila, mailalom sila, aning salaang atong gisgutan karon, mailalom sila sa Midianon. And maganto sila 40 years, 20 years, ani nga usa ka nasod nga mo ilalom nila. Naganto sila, muhilak sila sa Ginoo, moingon, Lord, kaluy imi, hinumdumi ang imong gibuhat sa among mga katigulangan. So kaluyan sila ni Lord, magkuha si Lord og isog kaayong maghukom, makigubat og mudaog batok sa mga kaaway, og maoy mahimo nilang pangulo sa ilang nasod, og magmalinawon ang nasod. Amen. Inig kamatay sa maong pangulo, balik na pagpakasala ang mga Israelita, simbag Diyos, minyo ilang mga kanakan sa mga dili Diyos noon, oppress na po sila og 30 ka tuig, 18 ka tuig, 40 ka tuig, hilak na po sa Ginoo, Lord, kaluy kami. Si Lord kay maluluyon, puno sa gugmang walay paglubad, raise na po siyag lain, banggiitang manggugubat, and then makigubat na po sa Pilistianon. Ni Daog, naanay kalinaw ang nasod. Human sa maong kalinaw, mamatay na po ang judges, mubalik na po sila sa ilang daang gibuhat. Kada tuig, or kada season, or kada henerasyon. Para asa man ang mo kang Happy New Year, pero imong binuhatan sa 2022, nga wala kay muti sa Diyos, imong yapong balikan karong tuiga. Ang imong gipuy-an nga pagpakasala karong tuigas 2022, mao gihapong kinabuhias pagpakasala ang imong ikinabuhi sa 2023, naa ka kay Happy New Year. Ibutang ni sa una-una, ibutang ni sa atong kasing-kasing. Pwede ra bagyutang managan bisag asa nga dapit mga igsuon. Pero sultian ka nako, bisag unsang kinabuhia anaan nato kung nahimulag gyud tas kabubuton sa Dios, dili ta magmalipayon. By the way, nagwali ko dinhi, dili ta kaaway.
Gihigugma kanako nga igsuon kanako, labaw sad nga gihigugma ka sa Dios. Ako sab may sala sad kong gifight sa Ginoo. And let's do this karong December, karon nga year 2023. Sugdan nato og tanom ang maayong binhi hangtod sa December 31 sa 2023. Imo ganining apil-apilan og mga binhi sa pagpakasala. Gusto sa Lord magmalipayon ka, ikaw mo hinungdang dili ka magmalipayon. Tan-awan ni og mark this word. Kay dili ni word nga ato alang mga igsoon. So for 7 years, nagbalik-balik ra ang sistema sa Israelite. Human sa katapusang maghukom, daghan man na sila, no? Si Otniel, si Ehud, si Shamgar, si Deborah, si Barak, si Gideon, si Jephthah, si Samson. Daghan. Inigkamatay sa mong maghukom, balik pagpakasala, silutan, maghinulsol. Butangag maghukom, pagkamatay sa maghukom, magpakasala, silutan, maghinulsol. Inga na lang. Do na ba happy nga kinabuhi kung maupo na atong buhaton? This year, ang last judge of Israel, si Samuel. Si Samuel ang katapusang maghukom, paminawag unsay nahitabo. The Bible says, nga tiguwang na si Samuel og ang iyang mga anak wala misunod kaniya. Just like sa testimony sa atong pastor nga nagwali, nga ang mga church member pod nga wala kasabot, ang ginikanan nga mga pastor mo ipakasadon sa ilang anak. Ay, mo kayong anak, wa mo kay kakatudlo. Kami nanoon, nga na sila. No? Praise God kay gi-transform kita. Sa time na ni Samuel paminawan ningon ang katawan sa Israelite, tagay na may hari. Dili na may ganahan og maghuhukom or judge. Nga naman to? Because sa time nga ang judge pa maoy nangulo sa usa ka nasod, kining maong judge walay buhaton nga bulag sa gisulti sa Ginoo. Iyag yun ning ipatuman sa tibuok kayutaan. Unya gikapoy sila ana kay gusto nilang mahimo silang liberal, gusto nilang luagan sila, gusto sila nga pasagdan sila kung sa ilang kaugalingong kalipay. That is why niduol sila ni Samuel gikapoy na may aning judge. We're so tired of this theocratic nation. Ang nasod nga ang Diyos may nagdumala, pinaagi sa huwes. Kapoy na may ani, gusto may og hari. Hilak si Samuel. He said, Lord, unsa man ning salaa nga gibuhat sa imong katawhan? Di naman ni dawatonon. And then ingon si Lord kang Samuel, Samuel, tindog diha. Buhata kung sa ilang yang gigusto. Ang ilang gipangayo nga tagaan sila hari kay dili na sila gustong ako'y maghari. Now hatagi sila sa hari kung kinsa nga hari ilang gusto, na ihatag nila. Pero timan-i sila nga sukad karon mabati nila ang kalisod kapait sa kinabuhi. See? Kung sa atong 2023 dili ta gustong ang Dios may maghari, kay gusto nato ang atong gusto. Ang atong kaugalingon or ang sala, nga kabalutang sala ni mo'y maghari. Ayaw na lag-ampo og malipayong 2023. Because I tell you, ang bilyon nga kwarta dili kalipay og tawo. Tung gihisgutan dire no? Kinsa man to? Tung kinsa to doy? Kanye West? Kinadatuan 1 billion ang iyang kitaon kada bulan, US dollar? O euro? Kada bulan. Pero dili siya malipayon. Timan ini ninyo. So, after that, nahimong hari si Saul, naglisod, nagsugod ang Israel. Sunod. Tungod kay si David man mao ang gusto ni Lord nga mahimong hari una sa Israel. Pero di man sila kapaabot, gitagaan sila og Saul. So, ang best si David. Daghan nato nga dili kahulat. Maunang ang imong gi-enjoy karon less sa best nga gikan sa Dios. Di kahuwat. So niabot si David. And then human ni David si Solomon.
And si Solomon, gibuak niya ang sugo. Siya mismo nga hari, maoy number 1 nagbuak sa sugo. Nagminyo siya sa nagkalinlaing mga prinsesa sa nagagikan sa mga nakanasuran sa palibot ng Israel. Human ni Solomon nabuak ang kingdom. Pagkabuak sa kingdom, dunay 19 ka kingdom, kahari nga milabay sa northern. Dunay 20 sa southern. But gikan sa time nga gisugo sila ni Moses nga ayaw kamo pagpakigkuyog nila, ayaw pakigabin, ayaw iminyo ang iyong mga anak nila. Wala nila buhata hangtod sa time ni Joshua, sa time sa time sa mga judges, sa time sa mga kings, hangtod nga na-divide ang kingdom. That is why naulipon sila sa Babylonia. Ingon si Lord, nakoy mga sugo nga wala nyo gipatuman, karon, expect mo happy inyong year, sulungon mo sa taga-Babylonia. Gisulong sila, gipamatay ang mga anak, ang uban gipangulipon, gipangdalangad to sa Babylonia. Giingnan sila, ayaw magsimbag Diyos, pero wala nila buhata, so dadon sila sa Babylonia nga ang dili muyukbo dito Diyos patyon. Giingnan sila, unom katuig magtrabaho mo, ang ikapito katuig papahulayan ninyo ang yuta. Aron ang mga bunga, mga dahon, mga tagak, mga lata, mutambok pagbalik ang yuta. Inig ikawalo katuig, pwede na po mong magsugod og daro magtrabaho, tambok yapon ang inyong tanom. Pero ang inyong ani atong ikaunom katuig, dili ninyo mahurot. Bisan pag-abot sa ikapito nga di mo magtanom, hangtod na sa ikawalog, sa ikasiyam, di mo kahurot, ka-i-bless mo na kog ayo. Pero hakog sila, wala nila papahulaya, duha na. And then giingnan sila ni Lord, ayaw ninyo himuang ang inyong mga ulipon, magkabugat ra sila kanunay. Inig ka 7th year, buhiin na sila, nakaimpas sila o wala sa ilang mga utang, pambuhiin sila. Wala nila himua. Di apay lain kinigidugang nila. Ang ilang kaliwatan ingon nga pinili sa Diyos, ilang giminyo sa mga dili Diyos nun. So mo'y hinungdang na ulipon sila sa Babylonia. Ingon si Lord, for 70 years, wala kamo magpapahulay sa yuta. So papahawaon mo na ko sa akong yuta, dadon mo na ko sa Babylonia, for 70 years makapahulay ang akong yuta. Mubalik siya tabunok. And then kahit ingnan mo na kung di magsimbag Diyos, ako rin simbahon, musimba man yun mo, dadon mo na ako sa Babylonia, magyukbo mo dito, dili, tinood nga Diyos. Tanawo na tog unsay inyong bation. And then dili man ninyo buhian ang inyong mga ulipon, kada ikapito katuig. So himuon mo na akong ulipon tanan, 70 katuig ngadto sa Babylonia. And giingnan mo na ako, ayaw kamog pakigminyo sa mga dili Diyos nun. Dili nag-ilan ako. Magminyo mangyod mo, nga di mo na ako gustong mo sagol nila, papuyon mo na ako sa nasod nga dili Diyos nun. Tagam. After 70 years na luoy si Lord. Before mo abot ang 70 years, nag-prophesy si Jeremiah. Ay mo kabalaka, ubanan mo sa Diyos, di mo mahurot, mamauli, gyapon mo, discipline rin eh. And while naan na sila dito, si Ezekiel nag-prophesy, O Israel, O dry bones, bisan tuod, uga na mo kayo, nagkatag na mo, waboy paglaom, mabuhi mo. Naitabo ang giprophesy ni Ezekiel, nabuhi ang ilang paglaom o ang ilang pagtuo, o niabot na sa time, na humana ang 70 katuig, si King Artaxerxes na ang hari sa Persia, kaya nabuak mampod ang Babylonia that time. So si King Artaxerxes na ang pinakagamhanan nga hari. Gisultian siya sa Diyos. Giingnan siya, papaulia ang akong katawhan. Pabaluni sila mga plata, mga bulawan. Kay ilang tukuron pagbalik ang nasod, ang templo, ang pader, ang katawhan. And ang unang mipauli, mga igsoon, kasunod ni sila. Ang unang mipauli, si Nehemiah. Ang trabaho ni Nehemiah, i-build niya ang wall nga nabuak. Daghan kay siyag kuyog.
Sunod ang ikaduha mga igsoon, it was led by Zerubbabel. Their mission is to build the temple. And the last, si Ezra, ang mission ni Ezra, i-build niya ang mga kasing-kasing sa mga taong nalayo na sa Ginoo. For 100 centuries or centuries mga igsoon. Wala na nila nadunggan ang pagtudlo sa pulong sa Dios. That is why need og Ezra nga maoy motudlo nila. And sa pag-uli nila nagkalipay ang mga tao. Why? Giprotektahan sila while nag-uli. Sa pag-abot nila sa ilang nasod na foul, ang mission ni Zerubbabel na hunong. Nga naman, for 70 years nanubo og ayo ang mga dagkong kahoy. After that gisugo sila pamauli. Habasan ninyo ang Lebanon, ang mga kahoy sa Lebanon. Himuan ninyong templo nako. Unsa ilang gibuhat? Na mauli sila, gihabas nila ang mga dagkong kahoy ug ilang giuna ang ilang balay. Ang templo wa nay magamit. That is why si Hagiyo nasuko. Propeta sa Dios giingnan Hagiyo ingna ang katawan. Gapasinaw mo sa inyong mga Pinoyanan, samtang ang akong templo guba paghapon. The very reason nga gipapauli mo nako aron unahon yung pagtukod ang templo. In our days karon, Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added. Pero ato gyapon kaugalingon natong giuna-huna. And then nagpray ta nga magmalipayon ta. Ubanan mo nako sa inyong kagulanan. Mangkuyog ta. Because bisag unsaon dili man ta gustog magmalipayon. Although nangandoy tagkalipay, pero nga itong pagkinabuhi, naaman pa dong sa siguradong kagulanan. Because, mo ni ang kabubuton sa Diyos, pero di man ta magpailawom. And please lang, hunungon na nato ni, nga ang pastor mo yung kontrahon. Palihog lang taon. Ginahilak sa nanamos Ginoo, because ani nga buhat, kung dili lang kung ni gracias Ginoo, ambak nami, talikod nami. We have our own sin, we have our own problem, our own family, na aming kamuasad. And then, naatanan, gibutang sa Ginoo. But by God's grace, ningon ko sa Ginoo, Lord, sa 2022, grabe, agian ming bagyo Ginoo. For how many times nga, iya ka-give upon. And then, balatian, unsa pa. Yung katawhan, problema. And church, bankruptcy. Kabalo mo, usahay siguro makapangutan na hain man padong to among gipandala sa church. Asa naman paingon to among mga halad. Pero sa pagkatinuod lang mga igsoon by God's grace ra gyud. Nga kung walang-wala na naagi apoy pamaagi nga gihimo ang Ginoo. Nga unsaon ni siya, unsaon ni naaragi apoy gamiton si Lord i-provide. In fact, sometimes ang gamiton ni Lord naa sa gawas, wala sa sod. Amen? Na muna mga igsoon. So balik na sila. Si Nehemiah gabuild sa wall, na-discourage sa mga tao tungod kay ang mga namuyo dito niingon nga kining nasura, mao ni sila ang nasod nga grabing nisukol sa hari sa Babylonia. Tala adto nato, suwatan nato ang hari nga paundangon ni sila tukod sa wall. Giyagaan sila nga kini nga wall, katkatan ra ni og milo, tumpag ni kay gikas basura. That is why si Nehemiah ni Mando, sige, magpile tani nga wall, samtang ang usang kamot gagunit og espada. Mas lisod to ilaha. Muna ako mong gi-encourage, samtang nanarbaho ta, ayaw pog buhi ang pulong sa Dios sa pikas kamot. Kay puro na lang pangwartag panirbaho, wa nay pulong sa Dios mo nang gikapoy na tatanan. Nangaluya na, nangauga na, wa na excitement nga musimba. Magapo mga nawo nga napaytagwali nga 2023 na sige ga po pakasuko, dango na laman ang lagad Ginoo. And then dito na nagka-problema na pod. Basahon na to. Problema tong pagtukod sa templo, sunay propeta ang gipadala. Kung kabalo kang naa nakasasala, unya wa ka gibadlong murag ikaw nalay badlong. Ikaw nalay badlong sa mong kagalingon. Pagka problema tong wall, nahuman gyapon nila. Nahuman nila tong templo. Dinhin na pod sa pagpanudlo sa mga tao. Kaysa pagpanudlo sa mga tao, mga igsoon, kung pagtukod sa wall, dihay ng babag og makigubat. Galisod sila. Kung pagtukod sa templo, king ni Zerubbabel, selfishness, hakog nga mga kinaiya ang nahimong babag mo nang wa natukod ang templo dayon.
Dinhipod sa kaisra dunay problema. Basahon nato ni nga problema. Og ayaw kabalaka sa di pa mo alas 12 mahuman ako. Nga launa. Arita sa 9, ang Ezra 9 tanawa. Unsa nahitabo sa Ezra 9? Nauli na sila sa ilang nasod, nang malipayo na sila, magsimba na sila sa Ginoo. And then sa kalit, mo ni nahitabo. Human mahimo kining mga butanga, miduol kanako ang mga opisyal o giingnan ako nila ang katawan sa Israel og ang mga pare og ang mga Levita nakig-abin sa katawhan sa kayutaan nga nagsimbag mga Diyos-Diyos, nakig-abin sila sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, Perisihanon, Jebusihanon, Amorihanon, Moabihanon og Ehiptohanon og mga Amorihanon. Kay sila og ang ilang mga anak nangasawa og mga lumad niining mga dapita og ingon ang balaang og sa ingon ang balaang katawhan nasagulan og mga tawo nga mga tawo niining dapita og niining maong kalapasan may dakong labot ang mga opisyal og ang mga kadagkuan. Sa pagkabati ko niini gigisi ko ang akong biste og kopo, gilabnot ko ang akong buhok og ang akong bungot og milingkod ako nga nagsubo. Gatuo mo malipay ang pastor. Bisan pa kung saan na to, kabalo mo, sige kung ka-pre-request. Mga igsuon, i-pray po taon ko ninyong nakoy. Tagaan ko sa Ginoong happy heart. Og dili gyud na man, imposible man gyud na siyang mahitabo. Because gani niingon si Apostol Pablo, kung dunay maluya, bation usab namong daw muramig nangaluya. Kung dunay mahadlok, mahagbong sa sala, masubo kami pag-ayo. Og kasagaran, mauni ang ginahilakan sa mga leader, mga igsuon. Unya mangita pag itag leader nga perfect. Pagkabati ni Ezra, nakapangutana si Ezra, Lord, asa man tong akong giwali? Imagine, nag-search si Ezra, nag-google siya panahon, gisulat niya ang Chronicles. 2 Chronicles, 1 Chronicles, para lang matudluan ang nasod sa Israel, nga mao ni ang gidangatan sa milabayng panahon, tungod kay nagpakasalata. Human niya tudlo di anibalik na pod pagpakasala. And then sa church, mga igsoon, palihog lang, mangmata na ta. Kay ang pulong sa Diyos din wala nato, gilipod-lipudan. I tell you, ikaw mismo ang nagpahantang sa kagulanan sa imong kagalingon or bisan sa imong pamilya. Kung nakaibaw ka ang kaning butanga, wala nakahimuot sa Diyos, imog yun ang gipamugos. Tanawa o niya na. Ningon pag yun, unya ang tanang Israelita nanghadlok sa pulong sa Dios sa Israel tungod sa pagkadili matinuon sa mga nabihag nga namauli, mialirong kanako samtang naglingkod ako nga nagsubo hangtod sa paghimo sa ginabiing halad. So dunay nakig-unong niya sa iyang kagulanan. In fact, ang Israelite ani nga maoy nakasala perting galipay-lipay o gahudyaka. Sometimes sa imong kapakyasan, lain ang naghilak mga igsoon. Yet, uban ta, musugot ko, maulawan ko gapil. Kaya mo hingo man mo na gitudlo na ilang pastor. Mga born again na sila, nga na din ang mga born again. De, apil tatanan, ato ning agwantahon. Kaya mo man atong gusto. Ingon diya sa verse 5, og sadyang himuon na ang ginabiing halad, gihunong ko ang akong pagpuasa samtang nagsulob nga gisi og kupo, nagsulob sa gisi nga kupo. Miluhod ako og gibayaw ko ang akong mga kamot ngadto sa Ginoo og miingon ako kaniya, o Dios ko, maulaw ako og wala ako'y nawo nga ikatubang kanimo. Kay nagpatong-patong ang among mga kalapasan og misangko na sa langit ang among sala. Muna gihilakan ako ayo sa kagabi mga igsuon. Amen? And mangisit ta sa usa-usa because tinuod nga happy atong tuig. Pero kumusta? Doon na ba tayo sala nga ready na to nga buhian? Amen ba? Iko guna-una. Yes. Sa grasya sa Ginoo, dinhi sa sulod, mapuno na ta, sa gawasad, napuno ta. And og maglakaw ta, magproblema ta,
Kinahanglan tang mo og kuan og daghang sakyanan arong makasakay tatanan. Grace na ni Lord. Pero hopefully mga igsuon, sa niaging Domingo, ningon da bantayi ang imong kaugalingon. Hopefully karon mulingi-lingi ta og kumusta? Malipay bata kay nagsanay nagayo og nagdagan nagayo or kumusta na to nga yes, magdaghan tuod mi pero puro na mi nagalunang sa mga kasaypanan. Mahappy ba ang atong 2023? We know, ingon ang Bible, the joy of the Lord is our strength. Nganong naluya ka, gikapoy ka, nauga kag nawadag paglaom, wa nay gana, way kadasig, patay ng gugma. Why? Because wa na nalipay ang Diyos. We know that the joy of the Lord is our strength. Na, kantahon pa ganina, no? The joy of the Lord. Bautista, joy. The joy of the Lord is our strength. Munang bantay ka, pag malipay ang Diyos, madasig pugag ayo, kabantay ka na. Pero gikapoy na gani kang musimba, yay, igo na pukuan ni ron. Hoy. Hi. Ako na lang tong inos, Pastor. Oy, Pastor, tanaw na lang kong live man. Wa pa manggod ng mata, mga bata, Pastor. Wa na nga to gabi. Gidala unta to nimo kay diri na to patulugon. Amen. Mangil-mangil, mga bata, da ito gasigig po ka. Mama, tara na, simba na. Kaya wa pa nahurot tong gift atong Friday night. Basig na apa to. Verse 7. Sukad sa panahon sa among katigulangon, hangtod karon, daghan, ug dako ang among sala nga nahimo. Tungod sa among kalapasan, kami, ang among mga hari, ug ang mga pari, gitugyan mo kami ngadtos hari sa laing mga nasod, ug gipapatay, gipatulis, gipamihag, giilugan, og mga kabtangan, og gipakaulawan, sama sa nahitabo karong adlaw. Apan karon sulod sa mubong panahon o Ginoo, nga among Dios, naluoy ka kanamo, og wala mo kami hutdag pamatay, kundili giatagan mo kami kasiguruhan. Sulod nining balaan nga dapit, aron lipayon kami, og hatagag kapahulay gikan sa among kaulipnan. Verse 9, kay kami nga ulipon apan wala kami biyahe sa among Dios. Amen. Sa panahon nga naulipon kami, gigugma hinuon kami nimo, o gigugma sa pagigugmang walay paglubad at tubangan sa mga hari sa Persya, o gihatagan kami kadasig sa pagtukod pag-usab sa templo sa among Dios, o gihatagan o nihatag kanamog panalipod sa Juda o sa Jerusalem. Tanawan ni gikaluyan sila. Gikaluyan sila. Ang dili magtotoo nga nasod, ang dili magtotoo nga hari, gikapkap sa Dios. Nga maoy manalipod kanila, aron tukuron nila pagbalik ang templo nila sa atong buhing Dios. Pero nibalik na po sila pakasala. Ingon ang verse 10, og karon unsa na may ikasulti ko kanimo, o Dios, human niining tanan, gisalikway na usab namo ang imong mga sugo. Nga imong gihatag kanamo pinaagi sa imong mga alagad nga mga propeta, nag-ingon ka, ang yuta nga inyong agtuan, aron inyong panag-iyahon, usa ka yuta nga mahugaw, tungod sa kadautan sa mga katawan niini busa ayaw itugot, minyo nga ang inyong mga dalaga, makapamanag mga anak nila, ug ayaw tuguti ang imong mga anak sa pagpangasawa sa ilang mga dalaga. Ayaw kamo pagtinguha sa ilang kalinaw o kauswagan, aron maligon kamo, ug ayaw pagkaon sa abot sa ilang yuta. Ayaw kini ihatag nga panulundon ngadto sa inyong kabataan, hangtod sa kahangturan. Pero gilapas nila ning tanan. Muni pag-ampo ni Ezra mga igsoon, pero ilang gilapas. Muna nga si Ezra subo kayong nag-ampo sa Ginoo, ningon siya, unsa na may ako ikatubang nimo ani ron Lord. Amen. I tell you, naa ka sa listahan. No? Bisag manglaba, magunsa na lang, makigsulti sa Ginoo. Lord, si Sister kuan ba? Naon tay mga pamaagi Ginoo, may gawas. Ngano man nay kasubo. Nay kasubo nga mahagbong sa pagpakasala ang sakop. Pero ang sakop naghudya ka ra, nagkalipay lang, tuba-tuba ra gud. Ingana ang naitabo, mga igsoon, ingana ang may tabo.
Mauna nga kinabugatan gyud kaayo. Kinabugatan. Now, sultian ka nako tanawa. Ingon ang verse 13, basahon ako ni aron mahuman nata. Ug tapos namo madawat ang silot tungod sa among mga sala ug sa pagtan-aw namo nga ikaw Dios namo nga mipahamtang kanamo og dili paigo nga silot kaysa angay unta kanamo. It means gikaluy-an, gihold back ang silot. Og gibinlan mo buhi ang imong katawhan ingon ni ini kadaghan. Makaako pa ba kami sa paglapas pag-usab sa imong mga sugo? Og makigminyo ay pa ba kami pag-usab uban sa mga tawo nga nagbuhat ni ining buhat nga ngilad? Dili ba unya masuko kanamo og puuhon mo kami? O Ginoo, Dios sa Israel, matarong ka kay gipaikyas mo man ang pipila kanamo aron magpabilin kaming buhi hangtod karong adlaw. Ani kami sa imong atubangan, mga sad-an og angay gayud untang silutan tungod sa imong sala. Grabe ning pag-ampo ni Ezra, no? Galuhod siya nga naghilak sa Ginoo. Ug wa pa nasayod ani ang mga Israelitang nagpakasala. Samtang tuwa kas kalibutanon naghudyaka kag-ayo, somebody naghilak para sa imuha. Because naa ka dinhi og giilaka nga anak na dinhi aning dapita. Somebody nagpray sa imuha. Somebody nag-ampo sa ato ang mga igsoon. And then ako ning tanawon. Tanawan niya. Moari na ta karon sa atong New Beginning 2023. Parehas mga Israelite, duna na sila'y bagong kaygayunan, bagong paglaom, panibagong simula, new beginning. Gikan sa ilang 2022, kung sa ato pa karon, gikan sa ilang Babylonia kaniadto. Niya na sila karon sa bagong panimula. Kita usab, ni ata sa bagong panimula 2023. Pero ang gibuhat sa Israelite, gibuhat nila ang mga daotang buhat nga mo hinungdang gisilutan sila kaniadto. May dakong posibilidad nga kung di ka magbantay, makontinto ra kang magpuyo sa sala nimo sa 2022. Now I tell you, magsugod tas 2020-10, example lang ni. Minaw pa ba ta? Agwantahan na lang gamay. Bisag gigutom na ka, katulugon nag-ayo, kalas dos na katulog. Agwantahan ni gamay. Magsugod tas 2020-10. Doon na kay giantos sa 2020-11 tungod sa imong sayop nga mga buhat o desisyon sa 2020-10. Karon sa imong 2020-11, nagpakasayop gihapon ka, nagpuyo gihapon ka sa sala. Pag-abot sa 2020-12, ang imong kabugat sa 2020-10 o kabugat sa 2020-11, gidala nimo sa 2020-12. Sa 2020-12, nagpuyo gihapon ka sa sala sa imong 2020-10, 2020-11 o 2020-12. Munang pag-abot nimo sa 2020-13, masamot pa ang kahimtang nga tibulusok mga igsuon. Year 2023 na ta. Kung ang imong kapakyasan sa nanglabayng panahon, hangtod karon imong puy-an, ug hangtod sa 2023, wala gyud kay plano nga imong tangtangon. Do not expect nga naa kay happy nga New Year. Ayaw na lang. Ang imong pagkamagulanon, ang imong pagkahadlukan, pagkamabalakon, pagkamasukanon, pagkamapagarbuhon, ang imong mga sala nga tinaguan taas na kayong panahon. Ayaw kag expect. Kamo mga batanon og magpatuyang mo, dili ko mamugos ninyo. Pastor, unbeliever siya pero buutan. Di ko mamugos nimo. Buutan bitaw na kananinguha nimo. Amen. Oy, magpakasal na ta uban og simba. Kuyog na, pakasal god. Pero hinumdumi sa umaabot nga panahon. Tungod kay dili man si pastor og ikaw mo'y magpuyo sa inyo. Ang imo manggid desisyonan. Amen. Aw dili na nako issue ning mga minyo na sa dugay ng panahon, okay? Nga dili pa mga Kristohanon kaniadto nga kuan mga ingana. Pero kanang karon, kanang issue karon. Because I know ang uban nato, gusto bisan ako mismo sa akong kagalingon, gusto ko buo akong family hangtod mga matay kami.
Yan ang pangarap natin lahat. Ngayong mga anak ko, Lord, may mama. Mga anak na ko na ay tatay. Mabuo mi, Lord. Nga akong mga anak, dili sila maglingi-lingi atong ubang picture nga kumplito. Unya, nga na bitaw, naata na nga mga pag-ampo og tinguha, naasad ko ana. That is why mudangop ka sa Dios og ing na si Lord. Lord, tabangi ko unsay paagi. Unsaon ni. Pangayog tabang sa Lord. Nga naman, ang pinakadakong hinungdan sa atong mga na hiaguman, mga igsoon sa nilabayng tuig, unsa? Mga sayop nga mga buhat sa nanglabayng kapanahunan. Amen? Kitang mga bana, bisan pag unsaon na itong ingon na itong bana, kalimti na to, sa una naman to, nagbago naman ko. Dili, lagi. Kita'y nagtanom. Kita'y naghimo. So normal na lang na nila nga mabuhi pa tong ilang pamasin. Amen? Gishare bita na sa ito igsuon. Basin na. Kaya nga naman, ginalisodan yun ni kaayo. Imbis na mag-enjoy unta tang ang atong blessing, atong gamiton parang malipay ta kay mo ni gustos Ginoo. Ang atong mga blessing tua paingon sa mga latos. Nganong naay latos kay lagi nagpuyo ta sa mga kasaypanan. Dili gyud na pwede mga igsoon. So ang imong 2023 sugding hinlo ni. Sakitan gyud kag imo ning hinluan. Pero naani dako kayong kalipay umaabot sa unahan mga igsoon. Karon, Deuteronomy chapter 22 verse 9. Paspasan na nako because mapanos tong spaghetti sa inyo ha. Deuteronomy 22 verses 9 to 11. Naminaw pa ba? Ang nasa gawas, nagsilpon na? Sige, lingi-lingi palihog magbinadlungay ta mga igsoon. Ang Deuteronomy 20:22 verses 9 to 11 nag-ingon. Ayaw kamo pagpugas og duha ka matang sa binhi diha sa inyong parasan. Kay kung buhaton ninyo kini, did-an kamo sa pagpahimulo sa bunga sa inyong ubas og sa abot sa laing tanom. Amen. Sige, ato ning hubaron, ingon diha. Ayaw kamo pagpugas og duha ka klase. Amen. Karon ang 2023 nga tuig, ayaw pugsig pagkamatarong o pugsig pagkadautan. Pili ang mga maayong huna-una, maayong pagbati, maayong pagtagad, maayong desisyon, maayong buhat, maayong pinulungan, maayong pagkinabuhi, maayong mga prinsipyo. Kay kung inyo ganin sagulan og mga liso ning tuiga, magtanom ta og garbo gatanom putag pagsimba, kay mo ani man ta? Nagbasa kas pulong sa Dios, nagtagab pugkas mga chismis, libak-libak. Magtanom gani ka og pagigugma, nagtanom po kag kasuko, wa kay aniron nga tuig. In other words, dili happy imong New Year. Usbig sulting na nas imong palibot, inang gusto si Lord, happy ka sa 2023. Kadi man rason nga bagyohon ta, linugon ta, wa tay tubig, wa tay kaligo, walay. Di man na rason nga di ta happy. Kaya ang rason nga happy ta na si Kristo. Amen. Ingon diha, di gyud mo kapahimulos. Amen. Ako excited ko nagpaabot sa mga harvest namo. In fact, sa 2022 may harvest na kami. May harvest na kami. Medyo saya-saya pod ba, lipay pod na ay mga regalo nga buksan unya pagbutang dito. Pastor Jonas, kinalipayan oy. Pastor Jonas, pag-able ayay, ni kayo Lord, maodyo niya akong pangandoy. Natoy usang nakabunot og regalo ni ingon siyang, maodyo ni. Nga na bitaw, lipay gyud ka kung haom nimo ang gift. Pero bisan pag dili pa haom, naabot na nimo nay rason kay ipagamit na. Pastor, di man magamit among gift, dala dire. Pastor. Okay, padayon sa ta. Sa verse 10, ayaw lumpunga pagsangon sa daro ang baka ug ang asno. Ako ni challenge, mga ginikanan, amen. Encourage taon ng inyong mga anak, bahalag dato nga doktor, basta Kristohanon, okay na guna anak. Encourage yung mga anak. Anak, bahalag, gitarista ba? Gitarista sa atong church.
Balag ka tong drummer, good na to na. Pananghil lang ni pastor. Palaman pa mo na kong susi. Panoorin mo ito. Tanang mo fireworks. Ayaw na mo hapit-hapit tong kalubinhan na tong likod sa church. Naminaw pa mo? Balag ka tong bahista, Lord. Bahista, Lord. I-encourage mga igsoon. Encourage. Ayaw nyo hugawin yung una-una. Nangutana man ko nila, nganong naaman mo dito? Among gitabangan tong cellphone, pastor, kadi mo on. Nga na, bitaw. Di mo on. Sige, tanan pang rason. Unsa pa? Sige. Nganong na mas ngit-ngit? Di mo on as ngit-ngit tayo mo mag-on og cellphone. Dinhe mga igsoon, pamina mo, iwali di ay, pakaulawan di me. Di nyami man ba? Pamilya na ta dire. One big happy family ta. Munang walay problema na dire. Bisag ako pa mga kasaypanan, akong isumbong, walay problema. Naunsa man taon na, oy. So ayaw wala taon paglumpunga. Imagine na magdaro ka, natural ang Christian, magdaro siya sa Kristohanong pagkinabuhi. O di Christian, magdaro na sa kalibutanon. Asa man siya ron? Di ba nindot untag? Nasa si Muntapat? Kanindota. Kamu mga ginikanan bitabang mugsangyaw. Kabalo ka na, kalisod yun mina. Kaya ini mo papa, di mong ginukuyo simbahan. Lisod yun mo na ikaw nak. Katong naanadaan sa simbahan. Ayaw lang po si pastor nak. Bagaag na wong si pastor, no? Napailain, bisan sa biste, tanawa. Verse 11, ayaw pagbistig panapton nga hinimo gikan sa duha ka klaseng panapton. Pwede di ay, nga magbistig kag pagkakristohanon, magbistig po kag pagkakalimutanon. Sa panahon sa atong Thanksgiving Day, Happy Thanksgiving Day. Sa panahon sa pista, Happy Pista! Gadangalag laman ta anak. Ang ngisi sa mga nangaigo. O, di ra ba mangangkon? Ang mga papadahlikod, pangangkon mo di abi. Di mangangkon eh. Di pwedeng magbisti ta. Mo gani nga bisan sa atong problema, mga igsoon, nagdangop ta sa Diyos. Kaya di pwedeng, nito, tas Ginoo nga ayun ko, mudol po ta atong huyop-huyop, tay hop-sip-suyop. Ngano di ay? O di madalag in English, madalag binisaya. Kristohano na ka, ayaw na nakusba. Imo nang nabuhat kaniadto kay wala pata na sayod unsay gisultis Biblia. Karon na sayod na ta imo gyapong buhaton, ikaw manubag sa Dios. Kadi pwedeng magbistig duha ka klase. Ha? May manang doble karaoke. No? I'll pray you be alright. Laternas de la sed. Pwede di ay magdoble karaoke ka. Pwede di ay magdoble kara. Nga og nasa simbahan, bisti nga Kristohanon ang imong pagkinabuhi. Pero tos yung balay sa trabuhan, eskwelahan, kalibutanon na kayo ka, pwede di ay. Dili pwedeng magsuot duha ka bisti. Notice this, giubo ni Kristo ang iyang pagkamatarong sa cross. Iyang gihatag nimo. Ibisti na, gikuha niya ang imong bisti nga pagka makasasala, gidala niya sa cross o gilabhan sa iyang dugo. Muna di na pwedeng magsuot kag bisti nga, imagine ko no be, ang imong usang tiil na sa langit, ang usa na sa impyerno. Amen? Kinsa ninyo gusto din nga ang katunga sa imong nawong negro, ang katunga Amerikano. Gusto ta na? Desisyon niya ang imong pagkakristohanon. Kaya kung nagduwa-duwa ka sa 2010, abot 2022, karong 2023, ingon si Lord, ayog kuyugag daro ning baka o ang kabayo, kay mas kusog mo dagan ang kabayo. Ayog ibisti ang duwa ka klaseng panapton, nga giabot, gitahi, gimong bisti. Ayaw pagtanom og duha ka klaseng liso sa imong 2023. Ingon ang Galacia 6, versikulo 7 hangtod sa 8.
Galatia 6:7 hangtod sa 8 ningon, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon sa paagi nga sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang gipugas sa tawo mausab ang iyang anihon. Amen. Kung mag-ani ka 2024 mga nindot nga butang, kana tungod kay ang imong 2020 or kanusa ka na Christian. Maybe 2023 pa ka na Christian or 1980 pa ka na Christian. Kung nagtanom kag mga maayong binhi, matapos ang imong tuig nga mag-harvest sad kag mga maayong butang. Pero kung kabalo kang nagtanom ka karon og binhi unya wa gyud kay planong ibto na nga kana nga binhi iya sa sala, ikaw mo'y mga tubang anak sa imong pagkinabuhi. And remember this, usara ang maghimok kasaypanan sulod sa usa ka panimalay, ang tibuok niyang pamilya madamay. Amen? Nag-eskwela si mong anak, ha? Anak mo na atong kuan, katong chicks boy. Anak mo na atong chicks boy. Anak mo na atong plahubog. Anak ko na atong grabe kalibakira, walay sama sa Lourdes. Madamay ang atong mga anak. So karong Kristohano na ka, mga maayong binhi ang itanom. God bless brad, God bless sister. Sayo na sukli kuya. God bless po. Mga God bless na tanan. Wala na tong mga piste og animal kang mga wakay hinungdan mga tangtanga na. Gusto tag malipayon na tong pamilya, paharion na to ang Dios sulod sa tong pamilya. Mga ginikanan, ayaw naghingilig, walay pulos, animal, piste, animal, yawa na imong anak. Kay mutubo ng sungay anak basta imong bubuan. Bisag naglagot na kay gahi sa ulo, kinabutanan kang buto ako. Latusunin mo, pero kinaubutanan. Nga na, bitaw. Nya kita pang mga ginikanan, malipay ta, nga ang ato mga anak gatanaw nato, nga naata sa sayop, nga mga pagkinabuhi, malipay ta. Especially, tanawa, og di manimbang ginikanan, di po manimbang mga anak, kabantay mo. Kaya lisod, pag muanhi ang anak, kanya walang ginikanan. Asa mas mamanin mo? Ningon man to siya, pastor, nga iampo ko. Ha! St. Joseph, iampo mo kami. Verse 8, kung magtanom siya diha sa uma sa lawas nun niyang mga tingwa, gikan niini maani niya ang kamatayon. O kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Og mo ni ang atong pangandoy mga igsoon. Bisan pagani wa patas langit, makafilta nga naatay langit dinhi tungod kay kauban nato ang Ginoo. Kanang dako kayong bayronon, dako kayong problema, pero sit down lang ka o nya, Lord, ikaw bahala ani. In fact, amino na mo ha, amino na mo, ang kuno na mo. Ako, akong asawa, si father-in-law nako, si mother-in-law nako. Kadtong nga time nga nagsugod pa mig check up, sa check up pa lang daan niingon nas mama nako namin sa sakyanan. Di ba ma? Amin ma, nas mama sa gawas. Di ta mamatay sa balatian, mamatay tas bayronon. Tinuod na, kay bisan na nga mong kwartang gigunitan, kuwang rasa, scan, x-ray, blood test, mga test. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi nga naamo, nakabarog mis among pagsulay. Bisan sa ginagmayng tunol-tunol, kay mas ginhawa po tao mga panginabuhi, pero yung gipaabot yung gugma diri namo. Ma'am, Nisel, na, salamat kayo sa Ginoo. Naapod sa dito ga alalay-alalay. Salamat kayo ninyong tanan mga igsoon. Grabe to. And then nakaingon na Diyos Ginoo, naghari yun nga, unsaon ko ni Lord. Naglibog ko ba? Lord, gibaklas pa, wa pa may katukod sa church. Ang maghimo pa may tigumanan sa mga bata. Adi pa may matug sa church, Lord. Wa may kapuyan. Ni apay balatian Ginoo. Wala man ko nanarbaho, wala sad ko nagbusiness. Kabalo ra kag pilay akong income, madawat sa akong binuwan, Ginoo. Saon man eh. Unya siya sad si Papa, munas ginawag hago atong iyang mga halaman dito tanong-tanong. Nya usa ka harvest kuwangon. Wala. Murag mangahoy bag usa ka tuig nya isugnod ra usa ka adlaw. Kay kada tuig man na harbison na iyang tanom-tanom intawon. Munang agas jud ang luha nga asa na pud unsaon hangtod nga nag mental block na gani akong wife nagpost kabantay mo siyang post. Ako sa giing nang
love. Dili love among tao ganay. Ningko mami, mura tagway Ginoo ani nga post. Gatinan away mi nga, grabe gyud kay kanang hurot na, wala na. And then nilabang gyud ang kapanahunan mga igsuon, karong pizza 30. Operahan na siya kay 90% sa iyang bukol ang nawala. Ang test sa tubig sa iyang baga ningon dito, basta kay dili na siya. Not malignancy. Non-malignancy. Nakabutang na dito, non-malignancy. It means patay gitong kansira. Salamat dito ko sa Ginoo. Hilak dito ko sa Ginoo nga Lord. Grabe kaayo. And so, kinsa din yun dinhi nakailan ni Sir Joaquin, thank you nga nag-pray pod ka para sa iya. Gahilak ko sa iya kagahapon, nag-message ko nga, Sir, salamat kay Sir na gigamit sad ka sa Ginoo, makabangon ko sa tuig sa 2022, Sir. Kinalisodan din kayo. Nga na, kay siya sad ang gigamit sa Ginoo nga, makaalala, gikan pa sa una nga, maglisod taon, mag-ayo ka ng pangkuan sa bata na mo, pang tustos, nga na, grabe jud kayo. Si Lord na ay gipanggamit ng mga tao. Maybe ang uban kanila, dili na ko ma-mention ang mga pangalan for the sake sa atong time. Unsa man na siya? Unsa man na nga blessing nga nag-abot? Do you think kung nagpugas kag mga daotang binuhatan? Mga negatibong mga butang, kung wa ka nagpugas sa mga saad sa Dios? Naa kay harveston? Usay di pa jud ta kabalo makaila sa blessing. Sa panahon nga naa nata sa grabeng kalisod, dinha pa nato nahibaw-an nga ang Dios mahigugmaon kaayo. In fact, bisan pa sa mga panahon nga maglisod mi, ug naay mayong pastor, kinahanglan jud kaayo mao na. Akong ingnon si mami, kuha isa na. Total si mama adto pa man sa kuan magpatambal, ihatag na. Adto pa man didto anang adlaw. Na si mami mga tanamo na ni mami. Release na, tagain na. Kay karon siya nang inahanglan, kita unya pang pizza 20. Ano man ang Dios nato mag-provide mga igsoon. Ayaw lang ta karon. Sama sa mga Israelite na mauli sila, na sila New Year, na sila New Beginning, na sila New Hope, na niya sila natanan, bagong tsansa, bagong pribileyo, bagong sinugdan. Pero ila dayong gisugdan sa pagpakasala. Human natog simba karon dinhi mamauli ta asa man ninyo sugdan ang inyong pagkinabuhi. Nindutag human aning ating simba na ay magsugod og Genesis chapter 1 verse 1 in the beginning. And then pag-abot sa December, Revelation chapter 22 na ka. Or 21, 22. Nindot unta mga igsoon. So, ako ning encourage sa kada usa nato. Do natay new beginning sa kinabuhi. Kung naa mo yung mga serious nga mga matter o problema, sa 2022 wala na mo nahimong open. Wa na mo nagsumbong-sumbong, wa na mo nagsugilon. Unsa man inyong rason? Madugangan na ba ng bulog aton mga kani pastor? Nga na, di na siya mao. Sumbong ta kay naa nato ang tabangan nato nagpangayo og pamaagig kaalam unsaon sa Ginoo. Amen. Katapusan mga igsuon nga akong isulti sa inyo ha kini. Nasa Corinthians 6:14 og 16. Sa 14 og 15 lang ningon diha. Ayaw kamo pagpakighiusa sa mga dili magtotoo kay dili gayod magkasinabot ang matarong og ang daotan og magambitay ang kahayag og ang kangitngit. Verse 15, dili gayod magkauyon si Kristo og si Belial kay managsama bagod ang magtotoo og ang dili magtotoo. Pastor, unsaon naman ninako? Share sa word ni Lord. Maura na niya in-encourage. Brad, mihigo ka nako. Kuyog ta sa church. I-priority nato si Lord this year. Amen? Og dili man galing ing na Brad, wag paglaom ni. Kadi man ta pwede kangit-ngit og kahayag, kanding og baka magdaroan ni. Sulti gyud. Sire gyud. Kamong mga magtiayon pagsabot gyud mo. Karong tuiga na atay panarbaho kwartag magkinaonsag unsay wala ta. Tara kuyog tag pangalagad sa Ginoo. Congratulations usab.
sa mga katawhan nga wa gyud in taon naka-absent o bisag usa lang ka Sunday sa 2022. Daghan na sila na nakatimaan ako sa ilang mga dagway. Amen. Murag ako naka-absent gani ko. Kay dihay Domingong wa ko dire invite tingali ko. O kinsay nagwali ato, na? O salamat sa Ginoo mga igsoon. Ako kang sultian magmalipayon ang imong 2023 kung sugdan nimong magpailalom ka sa kabubuton sa Dios. Ang mali ay mali. Wala na kay laing basulon. Kung nasayod kang mali na pero magpadayon gyud ka ana. Unsa may dangatan og kahimtang nato sa tuig, resulta na sa atong mga sayop nga desisyon. Karon, kung nasayop kag decisions ng labay, gusto ba nimong padayonon? Naa nimo ang desisyon basta kay nag-offer si Lord nimo kinabuhing malipayon. Amen. Ipag-pray. Katong mga, di ba? May mga kaigsuunan ta dinhi nga na bag-o lang pud sila diha sa Ginoo, nga nangalagad diha sa Ginoo. Pero ang ilang daan na silang may mga pamilya kaniadto nga dili pa sila Kristohanon. Karon, gusto unta nilang dadon ang ilang pamilya. Sumagot, digikan mo sa inyong balay. Gusto ninyo ang nas inyong balay, mga pag-awit sa Ginoo, mga music, Christian songs, na ang Christian essence sa sulod sa panimalay, pero kay naa may sakop nga di pa Christian. So magpanimaho atong balay og tuba, sigarilyo og bino. Ngano man, desisyon man nato. Sa tudloan nato atong mga anak, nak, bahala og okay, di ara ko kutob. Kailan dahil ng sumpayan, ang uban naglibog kung asa ato. Libog. Pangutanas, pastor, asa ato, hindi ka maglibog. Pastor, asa mo gud ato? Ano man? Puro mo sila itsuraan. Ay, naglibog-libog dia. Okay, so katapusan mga igsoon, ang atong panagtigom, kitang ang mga mens, papa, atong panagtigom sa ilang ka Manong Fidel. Niingon na ba nimo? Inse? Si Manong atos inyo, karong Martes? Okay, salamat kayo. Unya, ang mga mama adto mo sa ilahan ni sa Mangga. Sila ate po ni. Ate, na sugot ganin na daw sila kada gabi . So paubanan lang mo nako og driver. Oh, mutuyok ang sakyanan adto, unya naog mo. Unya palihog lang mo on time ta sa ato ang mga buluhaton mga igsuon, no? On time. Ay mula pas manggalig mga 15 minutes, 20 minutes, okay na. Amen. So, mga batanon sa gihapon, anhita dire kay naamoy mga gimbuhaton. Na ay mga motivational videos, mga mag-film showing, after that mag-prayer, nindot kayo na. Unya, continue to invite mga igsoon. Ang giyangyo ang tanan sa pagpanindog. Magampo na ta mga igsoon. Makakagahom, dalaygon namo nga amahan. Daghang salamat, Lord, nga ang mga wrongdoings namo, mga wrong decisions, mga butang nga mo hinungdan sa among mangilad nga 2022. Dili na namo mahiaguman sa tuig 2023. Tungod kay karong tuig hutdon namo ni sa pagtanom og mga maayong binhi. Dili na may magbisti og duha ka matang sa bisting Kristohanon og kalibutanon. But usa lang ka bisti ang pagkamatarong imong gihatag mo'y among ibisti. Dili kami magadaro sa duha ka matang sa hayop. Ang gipasabot nga dili nami o Dios makig-uban, makig-usa, makig-kuyog sa mga taong wala nag-ila kanimo. I pray si bisan kinsa man ang mga kakaubanan pa sa mga pamilya namo nga wala pa diha kanimo. I pray tabangan mi nimo, pinaagi sa mong pagdasig kanila. Makasuway sad sila, makaabot sad sila dinhi, makapaminaw sad sila, and they will realize and they will know unsa kanindot o Dios ang kinabuhing dunay Ginoo. Father God, thank you nga sugad aning tuiga. Sugad ni ining maong adlaw. Sugdan namo pagtanom ang binhi nga mosunod diha kanimo. Desisyonan namo nga ngamong tuig 2023 walay lain nga among sundon. Ikaw lamang o Ginoong Hesus. Amo ning mo decide kami o Dios. Dili nami magalingi-lingi
Dili na mo tanaw pa sa among kasaypanan sa nanglabay mga panahon. Di na namo puyaan ang among mga sala sa 2022 o sa talang katuigang ng labay. Bagpuyo kami sa bagong paglaom, sa bagong sugod, Ginoo, sa bag-o, Dios nga kaalam, sa bag-o nga gugma, sa bagong kadasig sa labas, Ginoo, nga pagkinabuhing matarong diha sa imong presensya. Kitang tananig soon, ing na si Lord, nakadesisyon na kong musunod diha sa imong anak na si Ginoong Hesus. Oh, hallelujah. Oh, Jesus.